kamatuoran. Panalangin ni kini nga programa o panalangin ni kini nga istasyon nga mahimo kining instrumento sa pagdalas kahayag sa kamatuoran ug sa kaluwasan. Dad-a kini ngadto sa mga puloy-anan Ginoo. Diin dunay mga taong imong gikinahanglan nga makahimo sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Tanduga ang ilang mga kasing-kasing nga unta ilang masabtan ug mahangpan nila ang mga pulong sa kamatuoran o pinagi sa imong pulong nga ilang ginapamatian makabaton og kahayag ang ilang mga kalag. Sa pinasahi ning takmaa Ginoo, kung duna may mga tao karon nga naa sa ilang mga puloy-anan nga nagapaminaw ni ini nga programa apan sila Ginoo nagaanto sa balatian sa ilang panglawas, tuguti nga magapakita ka sa imong gahom. Ihatag kanila ang kaayuhan Ginoo. Sa unang panahon nagpakita ka og kahibulongang gahom sa pag-ayo sa mga masakiton. Ingon ikaw ang Dios nga walay pagkausab ni pagkabalhin. Tuguti Ginoo nga sila imong milagruhan, ayuhon mo sila. Salamat o Dios nga imong patananghugan ug tubagon ang among mga pag-ampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga imong igahatag kanamo, kinapangayo namo kini tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga manluluwas. Amen. Well, mga galing sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod ni ini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi Pilipinas ngadto na sa nagkalain-laing mga nasod sa kalibutan nga nagsunod ang atong programa through Facebook Live. Maayong hapon, maayong gabi kanatong tanan. Well, mga galang sa gihapon sama sa atong naandan na ato ning kuhaan og ato ning ibana ning atong mga text message, no? Salamat nga dako na gyud ang naiban aning atong text message ato na ning scan gyud ug unsay mga sulod niini, pero niya paghapoy mga pila ni ka 182 text messages. So arang-arang na lang kaysa tag 300 kapin usay mo 404. No, okay. Ato ning basahan. Hello Kuya John, gikan ni kang Miss Melanie Perez. Okay, salamat. Okay rami diri day. Melanie, niya patay basahon. Sir, ano nga i-greet si Bunjing na kanunay gyud nagsunod ni inyong programa, sir. Og Jing, advance happy birthday. Kay hapit naman ang imong birthday. May tagdi ka makalimot sa ice cream, Jing. May unta og maabtan mo dirig ice cream, bisag ice cream na lang, Jing. Si Pungpung di ay nga imong suod kaayo nga amigo. Okay, daghang salamat. Okay, Brad Cesar, ang kadtong imong giingon nga cruising unggoy diri sa amoa nga mangatang og tao dili na diri sa amoa sa Tubuso. Okay, kay taga Tubuso man si Brother Mudan Flores. Tuwa na sakop sa Calatrava. Anha kamuagi sa cruising magkasilaw, kaming imong giingon nga mangatang tinuod na ug wa kay ikasabod nila nga mga pagkaon. Pabangan kanila og kabayo sa imong motor. Ang mao ba, Brother Mudan? Mantag mag-anha sa ko, Brother Mudan, no? Og magsakay ka og singgon. Kinahanglan indog agi nimo, imo na sila pang istsahan og makaon. Sulay unya og bisita diri, Brad, ug makalugar ka. Okay, salamat, Brother Mudan. Nangimbitar manis Brother Mudan sa imo, Brad Cesar Elvira niya nindot di tinuod ng dapitan mura og na kuang ko dasig ko nga makabisita diha kay dalatag pagkaon niya kana bang ato ba pong i-video aron makita nato og usa pud ka lingaw kaayo ning mga unggoy ug tagaan ng pagkaon. No, salamat kayo, Brother Mudan, sa imong info na adto na sakop sa Calatrava wa na sa Tubuso. Brother
Brother Cesar Elguera, parihang mga Brother Mudang, nangakabig pag-alagad sa Ginoo sa programa sa radyo, bentag nagkakita ta unya makasuroy ta anang dapita kung itugot las Ginoo. Brother Ping, kung tinuod ta nga sumusunod ni Kristo, atong sundon ang iyang pamaagi sa iyang bautismo, ug ang gitudlo di kay magbutang-butang lang ta og atong kinaugalingon nga bautismo, mauna nga matawag ka og anak nga masinupakon. Salamat sa pagbasa, Brad. Agi ka ni kang Brother Mudang Flores. Salamat sa inyong pag-encourage kang Brother Adulting, Brother Mudang. No? Okay, ato paning basahon. Sir, maayong buntag, sir. Nahuman gayud na ko tuon. Salamat kay sir, kay nasampan nako ang tanan. Naagyod ang maungdalan sa imong mga pagtudlo, sir. Kung makalugar ka, pwede tagaan na sa Samtix Missing ni Brother Francisco Rulio. Samtix Missing, tagaan sa bilang kay kuani. Ato lang unya ning ato naman ning teksan na ato naman ning pag-usapan sa bilang pa taas kay naa may mga listener nato mga kigilaan nga sa kuan pa nagmalambot ba ang ilang puso nga mo kuan sila blood, so dili gid ko maghikaw sa panahon sa pagpang-text anit murag Bible study na ba unya sa kanina ang Brother Yurdi. Salamat sa inyong desisyon, Brother Yurdi. Sige, padayon lang gihapon ta og Bible study through text lang, no? Unya salamat nga naagid kadaan diya Biblia, dili ka magisud gid kay naa man kay Biblia daan. So salamat Brother Yurdi, no? Okay, Brother Payne, sa Katoliko ka pabautismo, wisikan ka og krusan uling imo agtang gikan ni kang Brother Justin, no? Kini si Brother Justin ko ang ni Romnig born again nga nag-agi sa evangelical. Okay, ang nagsupak-supak sa pulong ni Lord Brad Peligro maamang sama kang Karis, amahan ni Juan Bautista ala ka Brad Dulping gikan gapon to kang Brother Justin. Sa kabon again pero dugay-dugay sa siya sa kuan sa evangelical. Mayong gabi, Bro John, salamat sa pag-rate. Wala mi text sa inyo pero pirmi min naminaw sa inyo program kay naa mi diri trumpa. Okay, salamat kayo Sister Emily, mao ginay among kalipay. Kanang inyong gihimo nga pagbutang og trumpa diha, butang gid na nga pinakamaayo nga makaabot sa inyong mga silingan ang mga mensahes kamatuoran nga wa ninyo ikatug-an nila. So simple lang ang pagpaabot nila sa mensahe, dili na unya na sila magmahay sa adlaw sa katapusan. Unya, salamat kayo sa mga tumpa diha. Naapod kang Brad, unya naapod sa kanang Brad PD, das inog pila na kamok tumpa diha. May gabiin nyo diha, Sister Emily, o Brother Binson, no? Kumusta ni Ma'am Chin Lagrisa diha, Ma'am Ruth Lagrisa, sa boy niya ni Pastor Tapaya po diha nga retired pastor, Kuya Kinsing, ayong gabiin nyo. Ato na pala nagbasang ko Sister Emily Lagrisa, pasensya wala pakukalod. Okay ra sister, di na gid mo magmahay ninyong mag-asawa man kaya di na ko magmahay kay kadaghan ako maka-receive og lodikan sa inyo. Ampo lang ni naunta maayo lang inyo panglawas. Amen. Og ang Ginoo magapanalangin sa inyo pirmi. Amen. Kumusta pod kang Kuya Lily? Salamat Brad. Okay, salamat sa Sister Emily Lagarisa diha sa Anislagan Nabal. Boliran. Okay, good PM bro. Pwede na ko i-greet ang ako suod na sangkay nga nakachat na ho. Ganina, tigpaminaw po di ay sa ato program kay taga-Bugo City man na sila. Mayong pagpaminaw kang Sister Sheila Augusto, akaw, kauban sa iyang pinanggang bana o ilang tulo ka mga anak. Agi kami kang Brother Alan diha sa Buol.
Biliran Province, no? Maayong gabi tanang taga Buol, Biliran Province. Sir, doon na lang ko ipaapangtanan na, so dili usa na nato ni matagaag atensyon karon kay naapay pangutanan ni Brother Dulping nga atong gikuay katulungan ni karong gabi. Well, ako na lang ni usa nga distansyahan higala ang pagbasa aning mga text message kay kuang paninghabilin 175 kay abot-abot mo lagi. Well, si Brother Libes, adi pa niya basahon po ang text message na adi pa siya mag-iban og mga text messages ang cellphone ipalugod tan-aw diha sa atong mga to Brother Libby og diining suras kalibutan ng atong mga pinalangga nga mga viewers nga nakigdugtong nato niining takna sa atong programa. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan natong mga listener. Kutob sa naminaw karon og giabot sa ato nga broadcast, no. Ni ato ning basahon kining mga nakita nato sa screen. Nakiguban nato si Brother Gerardo Labitanio sa Australia. Dadi, maayong gabi ini mo diha dadi og ni Mami Banji uban sa inyong kabataan ang Dios magapanalangin kaninyong tanan diha sa Australia. Okay, niya siya mensahe. Good evening, brother. Good sound tonight. Amen. Okay, salamat no. Niya po si Wina Villegas Lideros. Mayong gabi sa inyong tanin, kuya. So, maayos ang gabi, Sister Lideros. Niya po si Brother Rickron Andales Mihos. Niya sa misay, mayong gabi, Kuya John o Kuya Libby. O sa tanin namin, happy midweek. God bless. Okay. Muni atong mga viewers karong gabi una. Okay, di pa itong tanawon sa Pikas. Okay. Sa tampit sa Harvard dyan. Gusto lang karon. August na. Okay no, akong ibalik. Ako din basaw ni Gala ang mga message nga sto nga atong cellphone. Ato ning tanawon. Okay, good PM kuya og angkol kamo lang usaron kay di apa koy lakaw sa kinawahan si Brother Joel ni. So naaday siya sa kinawahan karon. Aniya oy ako din gipasalamatan no ang nag-send og load no. Kinsa man ni ang nag-send og load palihod lang text lang aron mahibaw sa danog kinsa nag-send og load. Kanya di pa itong basahon, mayong gabi sir, naminaw na pod mi dire karon sa Barangbang, Kagnukot, Villabalite, si Gadrick Orias di ay ni sir. Salamat Brother Gadrick Orias. Okay ni pa itong basahon, maayong hapon Brother Libby, i-appeal ko sa inyong prayers. 1 week na ko, di maayong pamati sa lawas naara ko sa balay. Tabangi ko Brad, si Brad Mario ni sa Panalipan, Katmon, Obo, sakit sa kaunuran. Salamat Brad. Mario Alquisaron di i-appeal ka na mo sa mga pag-ampo Brother Mario. Okay, sir, Jasmine sir, sa Argawanon, great lang ko sa akong papa og si Lula nga natulog og si Lulo og si Kristen og naminaw mi ninyo permi naminaw. Salamat kay Sister Jasmine no sa inyong kanunay pagpaminaw sa inyong Jasmine sa Argawanon sa Binaya. Argawanon San Remio. Ano sa Jasmine dito sa Lapu-Lapu ato Jasmine sa Bilyaba. But Brother Libby, Brother naunta ko'y pangutana gihapon nga dugay naman wala na magsimba almost 16 years na. Salamat ninyo diha Brad si Jubilin Altarnis Medellin. Gansi ni 16 years na? Brad naunta ko'y pangutana SDA bagihapon ko madugay naman kung wala makasimba almost 16 years. Salamat Sister Jubilin. Kung may araw man sa Medellin
Jubilin Altar. Sister Jubilin Alcao, mas mayo siguro nga dili baka may Jubilin lang gido. Asa mang inyo ha, Sister Jubilin? Jubilin mo na, di ba ka ni anak ni Pargaga? Gambrag ako mo sa nini ang manghula ni Chinchin. Ako ni Ito niya 16 years naman sa Brother John. Tingnan, nagdugay naman sa nabitaang naman nyo. Kana o kuan kana na ang ako ron ang hinala ba na anang bisag midilyon ron. Kasi since pagkaminyo na ni, mura og kuan na ni bitaan, murag medyo nabulag na sa pagsimba. I don't know, I'm not sure kung si kuan magid ni. Si Jubilin lang gido before. Na altar tingali na karon. Basin og kuan pod. Kanini ang nasayop lang ko. So, mas mayo siguro, Sister Jubilin, og naminaw ko karon. O nakuha nimo ang akong silambar, ipalihog ng bububi o pangita ng mga Adventista na kaila nimo kay May mga simbahan diya, Sister. mga simbahan diha unya mas labing maayo nga naa ka na ang imong bana mo bisita ko diha sa inyo, Sister Jubilin. Just imagine ka 16 years na. It's a long time. Good nga. Murag. Kung sa daan pa na, ngawa na ni mo kagigi, nalibong na gitog ka na gitog sagbot. Okay, no? Gahapon suli ako din pangumusta karong kadiyo na si Brother Chris. Chris Tirol, no? Nanawag sa sako gahapon, Brother John. Tigpaminaw siya o niya kung sa ko na ibuhaton nga makasecure og Bible kay siya kuno nakasabot na gid siya sa nakasabot na siya sa kamatuoran iyang gidasig ang mga anak sa pagpaminaw kanunay sa atong programa. Ingon siya nga na ako'y Bible bad nga hinatag sa ko taga kuan siya marag ginbiktan na niya taga ginbiktan dinhi sa bugo. Ginbiktan na, ginbiktag bugo. Ginbiktan. Murag nadapit sa kuan siguro sa shrine ng ginbiktan kung ako nasayop. Sabi lang, kay basig na ay maka-volunteer o gaatag sa inyong ba maka-sponsor Bible sa inyong sister. Ako itong gaingnan nga lalaki ni. Brother, Ako itong gaingnan nga ganahan ba ka o Bible study? Siya, ganahan ko Bible study. Ko, sige lang, manawag niya ko sa mo magsabot sa available time nga magka-Bible study ta. Kay gisaran pa na ko matagaan og Bible sa Kinsa nga lang ni Brother Leo? Brother Chris Tirol. Chris Tirol. Siyang pamilya. Siya mag-view man gani na akong anak diha sa inyo nga sa Facebook Live. Kaya iya ko nung gidasig yung mga anak sa pagpamati. Siya nga kuan mong good brother kanang sa napulo kasugo ba nga gitudlo sa amo. Layo raman gid sa napulo kasugos Ginoo das Biblia kay nagsunod yang gitan-aw ko na silang Biblia. Nga nadiskubrihan nila na tinuod ko no ang ato nga discussion dinhi. Kaya gani Brother Lebe, ang buto kung sa saging matanga sa salabutan ang naas tao, ang napulo kasugos Ginoo das Biblia dili sundon kay kanang napulo kasugos silang kaugalingong simbahan mo sundon. Amot matingala ka kung sa nga matang sa salabutan sa tao nga ang iyag Diyos Ginoo isamikoy ang kanang ilag ni mo mo sige sunod. Okay, ako saning basahan sab niya si Pare Jojo tundag no nakiguban nato. Good evening paring Kuya Libe. Wag sa akong ambungan walay pagkausab nga amigo paring Kuya John. Mayong signal ninyo karon. Mao pa paghihapon ang inyong gigamit kinambar. Mao gihapon. Paghapon pa rin Jo. Usab may gabi ini dinha sa Singapore. Doda ko ani kang paring Jojo ning Lord sa Roso kan sa tuwa diri. Okay na po si Jinx Rigodos Candidisimo Sa Boracay na, Brother Levy, before taga Bayas istansya Iloilo na, ron na minyo naman to na sa Boracay kaya nagnegosyo naman na ron sila dito sa Boracay. Okay na si Sir, good evening Sir John og Sir Levy, God bless po. Okay, God bless also. God bless. Murag di na ka mahalata dyan nga Ilongga kagidya. Pure kagidya ng Ilongga. Di pa ganyan si James Candidisimo. Sir John, mamunusta si Jiboy Candidisimo sa ino, sir? Yes, iya na nga igsuon ba dilibi. Why ko na nalipatan dyan nga utod bagidaya si Jiboy, no? So,
Maayo gid nga gab-ida sa inyo tanan, kag kamutanan-tanan lang dira, kamusta sa inyo nga tanan dira? Okay na sad si Merlin Radiar. Mayong gabi mga brad. Naminaw kami. Happy midweek. God bless their family ni. Sa ako ang diri sa dakit. Diri sa dakit, no? Okay, di ta magduga higala kung ibalik ang panahon ni Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libing. Well, mga higala padayunan pa gid ni, no? Pagpasabot pa nini ang pangutana ni Brother Dolping. Kay kini magud Brother Libing. Sa sinugdanan ani silang duha si Brother Dolping ug yung anak si Norman sa Lidaga. Ang ilaging tirada ato diri sa sige ginilag arangkada gyud ang kasuguan kay parang lawa na gyud. Medyo na kuan na gyud na ana magid sila kaipit ato nahilom. Unya hantod nga may ninglutaw diri nga kining ilang kauban nga kusog kaayo pod mo wali pod didto sa kinanaang lain nga estasyonan to Cebu si kinis Balboa kanang Balbona unya naay naglutaw diri nga wala kunoy mabasa diha sa bag-ong tugon nga magbautismo sa tubig. So ato itong gipasabot gihapon. So naaman, namingaw to. Pila ka mga semana, si Brother Dolping nagfollow up na. Ang ang iyang kuano. Brad, maayong gabi. Importante di ay sa inyo ang bautismo sa tubig. Bahin sa kaluwasan. Si Juan, wa siya bautismuhin. Maluwas ba siya? Dolping ni. Okay, salamat kayo, Brother Dolping. No? So may tungod kang Juan ato na nang gipasabot. Yes, may tungod ining bautismo sa tubig Brother Dolping. Kabahin gid ni sa atong kaluwasan ug kabahin sad ni sa atong pagpangalaga diha sa Ginoo. Kagabi sa atong diskusyon dinhi ta magsugod no. Sa sinugdanan si Ginoong Hesus nagpili siya og 12 ka mga sumusunod, mga apostoles, mga tinun-an ug iyang gisugo sa pagpawali apan dili sa tibuok kalibutan muna kun dili pod sila moadto sa agianan sa mga Hentiles kalungsuran sa mga Samarianon kun dili mangadto sila sa nangawalang banay sa karniro sa Israel kay ang Israel manggod wa makaila sa Dios sumala sa 1:3 sa Isayas. Nan sa diha sa ikadunghog na human mabanhaw si Kristo nagsugo si Kristo sa 11 unsi na lang kay si Judas naglingod man nga iwali ang maayong balita ngadto sa tibuok kalibutan tanang katawhan pinulungan o kanasuran. Unya nag-ingon si Kristo ang mutuog magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo paghukman sa silot. Sumone ang atong babasa sumala sa Marcos 16:14 ngadto sa 16. So dili ining bahina Brother Dolping ayaw himua nga ang pagtuon sa Biblia mahibok kang bias. Una, ipadaplin una ang ngalan sa imong relihiyon nga imong gihigugma. Unya, luhod sa Ginoo pagampo kung unsaon nimo pagsabot nga magasahan ka ni ining Biblia kay pinasahi man kini siya nga balasahon. So klaro nga ang mutuog magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo paghukman sa silot. Kung atong basahon dinhi sa naunang Pedro kapitulo 3 bersikulo 21, Brother Dolping mauni ang gipasabot dinhi matud pa dinhi sa ikaduhang unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 21 mauni. Agig hulad ini ang bautismo usab magaluwas kaninyo karon dili ingon nga naglugod sa buling gikan sa lawas kundi ingon nga nangamuyo diha sa atubangan sa Dios alang sa maayong kaisipan pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. So naghisgot og bautismo. Matud pa agig hulad nini ang bautismo usab nagaluwas kaninyo. Busa kung kaluwasan ang hisgutan, Brother Dolping, dili gid na mahitabo nga dili mahimong kabahin sa imong pagkinabuhi kanang bautismo. Diin sa ato nang gipangbasa nga mga teksto, bautismo gid na sa tubig.
Kung atong kung pamatian mo, Brother Dolping, din sa Marcos Kapitulo 10, versikulo 39, ayaw kalimot ha, nga ang Marcos 18:18 nag-gitawag si Kristo maayong magtutudlo, na mauni ang imong angay nga himuon kung unsay gitudlo sa maayong magtutudlo bahin sa bautismo. Ug unya sa Juan 10:27 nagsulti si Kristo, matod pa niya, ang iyang mga karniro nakaila kaniya ug nagasunod niya. Hinaot pa nga imong sundon ang gitudlo sa maayong magtutudlo ug musunod ka, kay matod pa ni Kristo ang mga iyang karniro nagasunod kaniya. Well, pamatii kining Marcos 10:39, Brother Dolping, nagingod din sa maong nining bersikulo ha, sila mitubag nga nanag-ingon, makahimo kami. Og si Jesus miingon kanila, sa kupa nga akong ginaimnan makainom kamo, magainom kamo. Og sa bautismo nga gibautismo kanako, pagabautismuhan kamo. Nakuha man ni ang puntod, Brother Dolping, og sa ubang naminaw karon, lalo na sa mga nagtuo sa samang pagtuo pod ni Brother Dolping. Si Kristo mismo nagsulti dinhi nga matod pa si Jesus miingon kanila, sa kupa akong ginaimnan magainom kamo, og sa bautismo nga ginabautismo kanako, pagabautismuhan kamo. Nan si Kristo dito man bautismuhin ni Juan Bautista sa Jordan, paghuman gani niya bautismo mihawas man dayon sa gikan sa tubig. Si Kristo miingon siya, sa ginabautismo kanako, pagabautismuhan kamo. Unya ang mga iyan ni Kristo nagsunod man kaniya, unta sundon nimo ni Brother Dolping, kay si Kristo nag-ingon nga sa ginabautismo kanako, pagabautismuhan kamo. Ug unya si Kristo didto man ginabautismuhan ni Juan Bautista sa suba sa Jordan, meaning sa tubig. Kung atong basahon dinhi ang gihisgutan sumala sa ikaduhang Pedro 2:21, nag-ingon, kay sa maong paggawi gipanagtawag kamo, maingon nga alang kaninyo miantos manusab si Kristo nga nagbilin kaninyog usa ka panig-ingnan aron kamo managsunod sa iyang mga tunob. Ang pagpabautismo, Brother Dolping, ni Kristo kang Juan Bautista dito sa suba sa Jordan, usa na kapanag-ingnan nga iyang gibilin nga kita mo sunod ngadto niya. Sa imong pagpangalagad karon ug wala ka naman gani bautismo sa tubig, nasukuhi ka ni ana, kay si Kristo namulong nga sa ginabautismo kanako, pagabautismuhan kamo, ug matod pa sa maong paggawi gipanagtawag kamo, maingon nga si Kristo nagbilin kaninyog usa ka panig-ingnan aron kamo managsunod sa iyang mga tunog. So lisod man na nga magsukuhay ta, kay wa naman na mapasabot hinuon nga nagsunod ta kay ning sukuhay man ta. So unta, Brother Dolping, ang Espiritu Santo magatandog diha sa imong kinabuhi. Karon kung ato pa dinhing basahon sumala sa Juan Kapitulo 3, versikulo 22 ngadto sa 24, pamatiin ni Brother Dolping, Juan 3:22 paingon sa 24, nagingon, tapos niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an niadto sa kayutaan sa Hudia, ug didto mipabilin siya uban kanila ug nagpangbautismo. Ug si Juan usab nagpangbautismo dito sa inon doon sa salin, kay dito daghan man ang mga tubig ug ang mga tao nangadto ug gibautismuhan sila. So dili naman tingali ni nimo lisod nga sabton, Brother Dolping, uban sa mga naminaw ron, pero sa makausap pa ako ni nga basahon aron maklaro sa tanang naminaw. Tapos niinis Jesus ug ang iyang mga tinun-an niadto sa kayutaan sa Hudia, ug didto mipabilin siya uban kanila ug nagpangbautismo. Ug si Juan usab nagpangbautismo didto sa inon duol sa salin, kay didto daghan man ang mga tubig ug ang mga tao nangadto ug gibautismuhan sila. Sa kapanahunan ni Ginoos, Brother Dolping, uban sa iyang mga tinun-an, sila na nagpangbautismo ni adtong mga tao nga mituo, diin bautismuhi, ginabautismuhan didto sa tubig.
Kung dili maninimo dawaton Brother Dulping og tuhuan, dili gyud kaayo ni nako sakit nganuman tungod kay ang akong gikalipay nga niining gabhiuna og sa pipila na ka mga gabi nga milabay kining puntuhan na dawat nimo ang kamatuoran. Nga importante gyud ang bautismo sa tubig, may tungod sa atong pagkinabuhi, may tungod sa atong kaluwasan. Ngani si Hesus uban sa mga tinun-an didto sila sa inon, tungod sa doon sa salin kay didto anong bautismo sila tungod kay daghan man gyud didto ang mga tubig. Sa panahon usab sa diha nga ginawali na ang maayong balita timan-i nga ang ikaduhang higayon sa paghisgot, pagwalis ng balita, tibuok kalibutan na. Sa kapanahonan ni Kristo ug sa unang mga tinun-an, Brother Dulping, sa gihapon giaplikar nila ni, kay nag-ingon man si Kristo, sa ginabautismo kanako, pagabautismuhan kamo, sumala sa Marcos 10:39. O sa mga pagbuhat o pagpangalagad sa mga apostolos, Brother Dulping, o sa mga tumunuo o sa mituo na kang Hesus ni antong panahuna sa pagpasabot o pagpangwalis mga apostolos, sila ginabautismuhan usab sa tubig. Pamati ini ang gihisgutan din sumala sa pasabot sa buhat 8:34 ngadtos 39. Atong basahin no? Buhat 8:34 ngadtos 39. Ug ang yunuko miingon kang Pilipi, sugili ako kinsa may ipasabot niini sa propeta, ang iya bang kaugalingon o ang lain bang tao? Nang 35 nagingon, og si Pilipi mibungat sa iyang baba, ug ang maayong balita mahitungod kang Kristo iyang giwali kaniya diha nagsugod sa maong bahin sa kasulatan. Kinsay giwali ni Pilipi ngadto niining yunuko? Si Kristo. Busa sa kapanahunan sa mga apostoles, ang center of attraction gyud sa mga pagpangwali si Kristo. Busa kining mga pagpangwali nga dunay Kristo nga ginawali, dunay Kristo ginapasabot, mooning klasihas mga pagpangwali nga magadaog og mga hamiling kalag diha sa tiilan sa Ginoo. Busa nagsulti dinhi anay mitungod kang Hesus. Unya nagingod dinhi og sa nagpadayon sila pagpanaw niabot silang tubig. Tandaan ninyo tubig na sad Brother Dulping. Og sa nagpadayon sila pagpanaw niabot silang tubig. Og ang Ginoo miingon, tan-awa ana ay tubig unsa pa may nakaulang sa akong pagpabautismo. Sa imong side Brother Dulping, kung nakakita ka man og tubig, unsa pa may kulang sa imong pagdumili sa pagpabautismo? Tungod ba kay ang imong gitagad o gisunod ka ng inyong mga pangulo? Samtang ang mga butangan na sulat din sa Biblia inyong gipanamastamasan, giyatak-yatakan o inyong gisupak? Nagingon ang Ginoo na tubig unsa pa may kulang sa akong pagpabautismo. Ikaw mismo, Brother Dulping, nagwali ka naman sa pulong sa Ginoo, pero unsa pa may kulang nimo nga di man ka modawat sa bautismo sa tubig. Na ato'y padayog basa nagingon. Matod pa dinhi, og si Pilipi miingon, kung ikaw nagatuo uban sa tibuok mong kasing-kasing mahimo, og siya mitubag, ako nagatuo nga si Jesucristo mao ang anak sa Dios. O tandaan, ug misugo siya sa paghunong sa kalisa, ug silang duha si Pilipi ug ang yunuko nanaog ngadto sa tubig ug iyang gibautismuhan siya. So dili Brother Dulping sa unang mga tumuluo ug mga kinabig diha kang Kristo, tandaan nimo na Brother Dulping, sila sa iyang pagtuo kang Kristo, sila ginabautismuhan gayud sa tubig. Lahi kining imong sitwasyon karon kay ang inyong pundok mao man gini the true doctrine of Jesus, pero sa mga pagtulunan nga nias Biblia mahitungod kang Hesus, wala ninyo sundan nan unsaon man pagkatinuod nga the true doctrine na, tinuod na nga pagtulunan o doktrina. Unya dinhi sa paghunong nila sa kalisa si Pilipi ug ang yunuko nanaog ngadto sa tubig ug ang yunuko gibautismuhan ni Pilipi. Sa 39,
ug sa nakahawas na sila gikan sa tubig, si Felipe gisakgaw sa espiritu sa Ginoo, ug ang eunuko wala na makakita kaniya, ug ang iyang panaw mipadayon siya nga nagmalipayon. So dinhi brother Dulping, matin-aw gyud nga kanang bautismo sa tubig importante ug mahinungdanon gayud kana, apan diha kanimo ra gyud ang pagpamalandong ug paghuna-huna kung asa ang imong dapigan ug sundon. Kanibang gilatid, kinibang gikuanas ginugipostro na nga daan, kinibang nahinsulat na, kinibang nahanay na sa Biblia bahin ining bautismo nga bautismo sa tubig. Kini Brother Dulping pamalandunga pag-ayo. Well, ugma Brother Dulping ato gihaponing padayunan sa pagpasabot kining mga bahina. So ni ata dinhi ni ata dinhi kutob una ni adtong pagbautismo ni Felipe ngadto sa usa ka eunuko. Diin si ang eunuko, human siya nituo kang Kristo, siya gibautismuhan sa tubig. So ingon ni ana nga ang unang mga tumulo makita mo nga sila gyud nagpakita sa tinud-anay nila nga pagtuo diha kang Kristo, sila ginabautismuhan o nagpabautismo sila sa tubig. So dinita aning bahina mihunong karon Brother Dulping, ugma sa gabi ato ni nga padayunan pa ang dugang nga pagpasabot. No? Okay, sa dili ba si Brother Libby maghatag og dugang pa nga pagpatinaw aning bahina? Palihog rin sa kog liili diha sa atong mga viewers, Brother Libby. Okay, salamat Brother John. Nakiguban nato karong gabi una si Rosindo Sapanta. Mayong gabi sa inyo brothers, og happy midweek. Happy midweek also, no? O dinapod si Brother Ronaldo Bragat. Good evening, Brad Lib og Brad John. Tanaw mi karon. So thank you kayo sa inyong pag-view sa atong programa. Anya si Pare Jojo Tondag, gihapon siya sa Singapore. Salamat paring Kuya Liv sa pag-confirm nga ang contact number nga gigamit ninyong tulo diha maora gihapon. God bless us. Okay, maora gihapon among number. Anya diha sad si Brother Jeffrey Arrogante. Subscribe, share, like. Jesus is our hope YouTube channel. Okay, kay naman tayo YouTube channel ani. Aniya, sulayin ninyo og tanaw higala ang atong YouTube channel. Jesus is our hope. Okay, mo padayon ta nga sunahan. Ang atong gihisgutan higala, murag ikatulo na rong gabi Brother John. Yes, ikatulo na Brother Libby. Nya ni apagi mga teksto nga gipadala ni Brother Dulping, no? Pero ato ning pansino ni mga teksto niya human gyud nato pagpasabot ining bahina. Di bali nga mag-aginod ta pila ka gabi ang importante nga mapasabot nato kining bahina sa kanginan, kay importante gayud kining mga pulong sa Ginoong mapaabot sa husto nga pagpaabot ngadto kanila. Ambot og mo dinawaton ba pa open-minded ba kani si Brother Dolphin? Ako Brother Libby, wala kayo ko mo focus o mo concentrate sa akong hunahuna ngadto ni Brother Dolphin. Ang ako na lang nga mapaabot ni kutob sa mga taong nagsunod ni ining atong programa ingon ana ra. Okay, mayong gabi usab kanino sir og sa tanang naminaw karon. Mayong gabi usab diha kaninyo mga igsoon ko kang Kristo. Salamat sa inyo nga kanunay nga pagpaminaw. Padayon ta sa mga igsuon. Happy midweek sa tanan. Keep safe. Salamat sa pagbasa sir. Si Brad Joseph ni nakitext rako. Okay, mayong gabi ni mo Brother Joseph. So ako din public service sigala pagbalik. Alam ni adtong katong atong public service kagabi nga usa ka driver's license nga nawagtang, no? Ang tagiya si Epafrodito de la Cruz. Doon siya side pocket kanang butang ba sa atong bakos ba? Ay naputol wa siya kamatngon nga naputol nga nagbitay di siyang bakos. Ani atong tinatay keypad nga cellphone
na ato'y kwarta nga mga wasuro kaabot 1,000 or abot ba to, na ito mga papel-papel to sa yung pitaka, pero ang pinaka-importante ato ang driver's license, no? So palihog lang kung kinsa man ang nakapunit or nakakita sa driver's license ni Epaprodito, palihog lang sa pag-uli, no? Kay taga Danglungsod bidilin nila na si Epaprodito de la Cruz, Danglungsod bidilin. So hibawaan na siya niya, palihog lang uli, pwede sa din sa atong isasunan, pwede sa higala og mo text mo sa atong number, no? Ang akong number 0926-8869-758. Okay. Pwede sa mo direkta og tawag niadtong tag-iya jud sa tag-iya sa cellphone. Akong ihutag higala ang number para nga makakontak mo kung gusto mo nga kung paninglit na doon nakakita niadtong driver's license, no? Kaya gikinahanglan importante mayog kay na karon panahon na. Money number niya 09977122327. Ako sublion 09977122327. Okay, money number niya Epaprodito de la Cruz. Okay, muadto na tahigala sa pagpadayon sa paghatag og dugang tubag. Atong gitubag karon may tungod sa bautismo sa tubig, no? Kay nalagay uban nga magbautismo nga wanay gamit-gamit og tubig. Daghan man klase god sa gipauso-uso sa mga Christian. Libog bitaw kayo nga ang mga Kristiyano wa man magkahiusa sa mga pamaagi sa pagbautismo. Nagkadaiya manoon ang mga pamaagi sa pagbautismo nga gisunod sa mga Kristiyano. Pero kining mga bautismo nga gisunod-sunod karon kalabanan jud kining immersion maninaas Biblia, biblical na. O niya na ay bautismo nga sprinkling, kanabusik, naagya po tubig, gigamit. Nga po bautismo nga puring, bubuwag tubig, naagya po tubig, gigamit. Pero na mga niya kung basaw ni galang na kailaing glass bautismo. Kini immersion, entire body submerged backward in the water. Kani nga una, immersion, i-immerse ka, ilubong ka sa tubig, anya backward, iunlod ka, pero maghayang ka ba? Hayingon ka nga sa tubig. Muna ang ato nga purma sa bautismo. Tungod ka ang bautismo God, simbolo mo nas kamatayon. So kay simbolo mo nas kamatayon, wa man ko kakitag namatay nga gisunod sa lungon nga nagkuod. Naghayang man jud ang gisunod sa lungon. Ambot ang naabak hay nagkulob. Hayang jud na siya. So kay hayang man, kay simbolo man ang sa kamatayon ang bautismo, kamatayon sa sala, manang i-backward, i-immerse, i-unload ngadto sa tubig nga maghayang siya. Kani ang ikaduha, immersion po, pero gitawag nila og plain immersion. Tubig na po ni. Katulo ba i-unload sa tubig? O yung entire body, isubmerge sa tubig. Pero ang face forward, 3 times ang iyang o, isubmerge sa ng lawas tubig, pero ang iyang o, ituslog o katulo, forward, ngadto sa tubig. Okay. Ang ikatulo, kining aspersion. Ang aspersion, being sprinkled with water, gamit yapog tubig, kanang sprinkling ng tubig, pisikan ng tubig. Ang ikatulo, kining gitawag infusion. Kung saan may infusion? Having water poured in you, babayan kang tubig, gamit yapog tubig. Ang sunod, na ay gitawag og having rose petals or salt sprinkle on you. Kanang bautismo nga ngay mga rose petals, petals sa bulak na rose ba, kanya
nga po'y asing nga i-sprinkle nga si Muha, ipisip nga si Muha. Nga sulod nga po'y ang munto bag-uwal, igo lang kang gianuan pag-uwal mga higala. Nga sa bautismo nga ang using water, white tubig-tubig. Ano na sa bautismo nga words spoken over the phone or sent by mail. Manina sa nagpauso na nga isulti lang diha sa phone or isend pinaagi sa email. Ano na sa bautismo nga the Holy Spirit in the life. May mga klase-klases mga bautismo gipauso sa mga Christian. Pero commonly, ang mga Christian na bautismo nga backward, i-submerge, i-unload, maghayang tungod kay kini, may igo-gib nga takbo sa kahulugan sa bautismo. I-unload sa tubig, o niya kay simbolos kamatayon, mo nang maghayang mga higala. So, sige na sa mismo, ingon nga, gaingon siya nga, ako ang dalan kamaturan, way makatos gamahan, kung dili pinagi ka na ako. Ano sa Juan 3:15, nagsulti po siya, nga, kay usa ka panigingnan akong gibilin, kanyang araw ko man nagsunod sa panigingnan. O sa Juan 12:26, nagsulti po siya, ang bisan kinsan mo alagad ka na ko, tinahinglan siya, magsunod ka na ko. Busa ang mga alagad, ang gitawag ng Christian higala, sumusunod na, magsunod din kang Kristo. Buti pa sabot, magsunod sa pagtulungan ni Ginoong Jesucristo na higala. Unsa may gisulti ni Kristo? Okay, si Kristo na higala, nagpahayag at tanisgutan kagabi, ang sa Marcos 10:39, nag-ihulog sa Jesus, siya mismo ang nimulong nga, tingin siya nga sa bautismo, nga ginabautismo ka nako, kinahinglan usab ka mo pagkabautismohin. Kanya nga pagkasultiha, sugo na ni Ginosos. So ilang makita niya, ang iyang kaugalingon, gihimo niyang panag-inling ng higala. Nagpabautismo sa Ginosos, wala ba yung siya sala? Pero gano'n nagpabautismo siya, ang bautismo aron mahimo kanting usa ka sundalo. Aron di na ta magpasagan pa og bautismo nga wa na mga mahaon. Pero matingala ta nga, naman tayo klaro kayo, nasundanon nga gibilin ni Kristo, nga na ang mga tao maghimo ng Diyod, ang bautismo nga wa itubong ni Kristo. Naman tayo klaro, ingon si Kristo sa bautismo na ko, kinahinglan usab kamo bautismohin. Doon sa unsa may bautismo ni Jesus, gibautismohin siya ni Juan Bautista sa suba sa uban, giunlad siya sa tubig ng higala. At ang napasabot nga tapos siya na bautismo, nahawas siya gikan sa tubig. Kanang pulong nahawas, gikan dyan na sa unlad. Giunlad siya sa tubig. Dito pa dyan sa suba sa uban ng higala. Daghang tubig. Ang importante, bisag asang ng tubiga, bisag asang subaa, basta kay na-immerse kay higala na unlad, na bautismo ni Jesus. So karon, deklaro man din natapos na bautismo sa niluas ni kastubig. Ang nasa ito panagi tubig. Ngunit bautismo na ingon sa Ginosos sa 3 versikulo 15 ang 16, ingon siya nga, itugot lang kini, kay angay kanato ang pagbuhat ni ini, aron atong matuman ang tibuok pagkamataron. Ingon siya, itugot lang kini kay angay kanato, kanang Lord kanato, apil na tabi tayo simto na nga, kay angay kanato ang pagbuhat ni ini, aron matuman nato ang tibuok pagkamataron. So, dili do matuman ang tibuok pagkamataron kung di tabusunod sa bautismo ng gibili ni Kristo. Ngunit, numero 1 nga importante ngunit kinahanglan ng bautismo. Kung man na bautismo sa Ginosos,
nahawa sa tubig ug ang balaan nga espiritu ni kunsad ni pahalina ibabaw niya. Kay ang bautismo higala maunang panahon nga ipadala sa Dios ang gasa nga mao ang Espiritu Santo aron magpahalina dinhi nato. Muna nga importante ang bautismo nga gitudlo ni Kristo, kanang bautismo na tubig, kanang sagitan ni Brother John ganahi, ang linuko ng higala. Ingon sa tinabang sa buhat 8, versikulo 26 ngadto sa 39, nangutana ang linuko unsa pa may nakaulang nako na may tubig. Sa to pa, kay panahon man tos Kristiyano, kikinahanglan ng tubig, unsa may nakaulang nako na may tubig. So, ang nakulang mo niya, di pangutana o nagtuo ba siya. Iyon sa nagtuo, sa ito pa, wala kulang. Ang hitabo, nanganaog sa dos tubig, o iyang ibatismuhin ang linuko. So, nagpasabot ng panahon sa Kristiyanos, ang nasunod sa apostolos, sa nahing bautismo, matungo sila, ngagi tubig mga higala. Okay, sa dili pa nato hingpit tapuson atong tulumon, kaya wala naman tayo higala, niya ang atong timsong. Higala mag-antog ang aming kalampanan o makagagahit ng Diyos, daghang salamat sa kalampusan sa inyong pulong. Pangalan nila ang nagapaningaw, biyahe sila sa usang dalang sa inyong sa inyong pulong, at asupag ng pagkalakal